Hilabihan ang pagpasalamat sa 72 anyos nga senior citizen nga si Vic Madridinos nga nadawat na niini ang 2,000 pesos nga birthday gift incentives. Ginapasalamatan usab niini ang labaw sa OSCA kaniadto nga maoy nangita og paagi aron nga silang mga idaran ang makadawat sa maong benepisyo gikan sa gobyerno. Sigun sa naisgutan nga loyo sa naulahi ang pagdawat nila karon sa maong insentibo, apan ila kining ginapasalamatan tungod nga dakong tabang ang maong kwarta ngadto kanila. Ako sir, nagpasalamat jud ko kining paghatag og pabor o kining birthday gift sa mga senior citizen. Dako gyud siya matabang sir. Alang sa mga senior citizen sa 26 ka barangay ning Dakbayan nga wala pa nakadawat sa maong insentibo, dunay mensahe ang tigpamaba sa OSCA Gensan kalabot sa mga hisgutanan. Sigun ni Celso Mendoza nga subay sa ilang nakuha nga mga impormasyon, may mga senior citizen nga wala nakalista sa barangay nga nagapaabot lang nga sila ang hatagan sa maong benepisyo. Kung wala mo yung mga organisasyon sa mga barangay nga diin ka mo nagpuyo, meaning wala mo nagpamimbro sa mga pundok o chapter or organisasyon sa senior citizen in every barangay, kanang mga wala nagpamimbro, palihog lang kung kamo mo apply o BGI o birthday gift incentives, kinahanglan kung pwede lang 2 ka bulan o sa mo nag-birthday. Kahibaluan nga ang BGI nga ginahatag sa mga senior citizen ang subay sa Ordinance No. 44, Series of 2021. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Case sa Brigada News Gensan. Brigada News.